trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikakawhaag upat nga Domingo, sulod sa tuig. Kun pangutan unta ang atong kaugalingon, kun unsay atong gipaabot, gikan sa Dios, kun kita makasala. Siguro, ang atong tubag, pasaylo, tungod kay siya usaman kamaluluyong Dios. Kadtong mga nakasala batok sa balaod, sa katilingban o sa simbahan, di ba angay nilang dawaton ang ipahamtang kanila? Ato ba usab silang gipasaylo? Padayon ba kitang nakigigala kanila? Pangayoon ta ang kaluoy sa Ginoo. Manindog og simbahon ta og pasalamatan ta ang Dios nga mapasayloon. Diyos Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon pangayo ang Ginoo sa Ginoo ang grasya. Ngaunta kita makahinulsol ug mga igpasaylos ng mga sala. Ug usab kita laypas sa atong tasita ka panimalay karon, no? Nga nag-antos sa gitawag to kanang unforgiveness. Ngayon kita makapasaylo sa kita sa itong isig usa kay igsoon nas ng pamilya, nas kadang higayon, no, makaguba sa pamilya sa itong relasyon sa isig usa. Haron nga magmalinawon ang atong pamilya. Ang kapanalaginan sa atong pamilya, di lang kayo ang sakit sa lawas kundi sa kalag. Let us pray for that we can forgive each other. Pasulan ito ang atong mga sala, rumaan kita pagsaulog ng Santos nga Misa. Ang kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasaluan ang atong mga sala, dalong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, dito sa mga lahangin.
Mag-ampo kita. O Diyos, magagagahom among magbubuhat o mag-aagak. Himuang mag-alagad kami kanimo sa tibuok ng mong kasing-kasing. O makadangat kami sa mapasaylo din sa mong kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi sa mong Hesus Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang gugma sa Dios, labaw sa iyang hustisya. Ang Dios nagluwas sa iyang katawhan, apan mitalikod sila kaniya ug misimba sa hinimong nating bulawan. Gihangyo ni Moises ang Dios nga dili niya laglagon ang katawhan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Atong paminawon. Miingon ang Ginoo kang Moises, hala, pagdaliglugsong, kayang imong katawhan, gipagawas mo sa Ehipto. Nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan, nga palaktan ko unta kanila. Naghimo silag usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan, ug nagsimba niini. Ug naghalad usab silag mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig-ulo kining maong katawhan. Karon, pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwat nga usa kadakong nasod. Apan si Moises nangalyupo sa Ginoo nga iyang Dios og miingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac, og si Jacob. Og ang gisaad mo kanila, nga gipanumpaan mo sa imong ngalan, miingon ka kanila. Pasanayon ko ang inyong kaliwat, sama kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat, kining tanang yuta, nga akong gisaad, og mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang nahunahunaan niya nga buhaton ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mutindog ako ug moadto sa akong amahan. Mutindog ako ug moadto sa akong amahan. Kaluy-i ako, O Diyos ko, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Mutindog ako ug moadto sa akong amahan. Gipasaylo ako ni Jesus. Nasayod si San Pablo nga siya usa ka makasasala. Apan natagbuan niya ang mapasayloong Kristo.
puno sa diwa sa pasalamat. Gidayeg niya ang kahalangdon sa Dios ug ang iyang gugma. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atong paminawon. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus, nga atong Ginoo, nga naghatag kanakog kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya, kay iya man akong giila nga takos, o gitudlo aron mag-alagad kaniya, bisan tuod kaniadto, siya akong gipanamas-tamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtotoo, ug wala ako masayod sa akong gibuhat. Ug gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang naghingaping grasya, ug gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma, nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Tinuod ang giingon, ug angay dawaton og tuuhan sa hingpit, nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila, apan tungod niini, gikaluyan ako sa Dios, aron ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus sa iyang pagtratar kanako, ang labing dautan sa mga makasasala, ingon nga panig-ingnan alang sa tanan nga motuon niya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon, ug dili makita, ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni anak kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasa nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana, nag-abi-abi sa mga makasasala o nagkagisalo pagani sa kanila. Tungod niini mosigulon kanila si Jesus og usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero. Ug nawala ang usa niini. Usa may inyong buhaton. Iyang biyaan ang kasiyaman siyan didto sa sibsibanan, pangitaon niya ang nawalang karnero hangtod nga kini iya makaplagan. Na inikaplag niya niini, malipay siya pag-ayo, ug iya kining pas-anon, o dadon pagbalik ngadto sa ila. Na iyang dapito ng iya mga higala, o mga silingan, umuingon siya kanila, Maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Busa si Jesus miingon. sa ingon usab niini sultihan ko kamo, nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasala nga maghinulsol, kasa kasiyamag siyam katao nga matawro nga wala magkinahanglan ug maghinulsol. Ug pananglit usa ka babae nga may napulo katag sa kadako, kawadan og usa sa iyang buhaton. Magdagkot siya og suga, manilhig sa iyang balay. Ya kini pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Nikakaplag niya niini, tago niya ang iyang mga higala o mga silingan, umingon siya kanila,
Maglipay kita, kay ang akong naplagan ang usa kadako. Sa ingon usab niini sultihan ko kamo. Maglipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasala nga maghinulsol. Si Jesus mi padayon sa pag-ingon. Ni usa ka tawo nga may duha ka anak ka lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghud miingon siyang amahan, Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawa gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo ni adtong dapita ug gipada siya ngadto sa iyang mga uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawg sa baboy. Apanway may hatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya. Nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan. Apan ako, hapit na mamatay sa kagutom. Busa, mupahawa ako niining dapita ug mapauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang taongon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sunuhulan. Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa iyang bay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya siyang anak ug midagan pagtagbo kaniya. Ug unya migakos ug mihawk kaniya. Ang anak miingon sa amahan, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang tawgon nga imong anak. apan ang amahan mitawag sa iyang sulugoon. Dali, dada nga ri ang labing manindot nga biste, isulob kaniya. Isulob sa ang singsing sa iyang tudlo o sa patusi siya. Kuhaan namin nga natingkar baka o ihawa. Kaya magkumbira kita, kay kining akong anak na matay o karon nabuhi. Nawala siya, apan karon hikaplaga na. Busa gisugdan nila ang kumbira. Nining higayuna dito sa uma ang anak nga maguwang. Sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa bay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana. Nag-unsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon. Ang imong manghod mipauli na ug ipaihaw sa imong amahan ang nga nating baka. Tungod kay nahiuli na nga maayong lawas ang imong igsuon. Nasubo pag-ayo ang maguwang ug midumili siya pagsud sa bay. Busa miguwa ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron musud. Apan mitubag siya. Tay, kuno na aragod. Sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo. Ingon usa ka lipon. Ug wala ako masupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gyud. Bisag kanding naman lang. Aron malipay mi sa akong mga barkada. Apan kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanang imong katigayunan, uban sa mga daotang mga babay, ug sa iyang pag-uli imong hinuong kiihawan sa linaming nga nating baka? Ang amahan mitubag. Dong, ikaw kanunay uban kanako. Ug imo ang tanan kong katigayunan. Maginahanglan gayud nga magkumbira ug maglipay kita. Kang imong igsuon na matay na ug karon nabuhi nahiuli. Nawala siya ug karon nahikaplagan na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kada ampo nato gamanamo ba? Ato lang
Sa ingon bitaw, paglitok sa pag-ingon, no? Pasayloa ko sa akong mga sala, Dogi ako magpasaylo usab na kasala kanako. Sayon na kayo isod na ito naman. Pero nawala nandong juga ba? Dili baya sayon juga ayo ang papangagpasaylo? Mas lisod pa juga ayo ang papayag pasaylo o ang paghatag og pasaylo sa nakasala kanato. Lisod baya. May nang istoryahon, pero ato na itungdan nata pagkalisod. Diniduol na kong babae, inahan, napagkitambag ba? Ang pumunta niya, ningon siya, akong bana, nagbulag nami, niya karon sa daghang panahon, ni Agi, gusto siya magkig-uli. Ganong hinungdang nagbuwag man mo. Niya ang istorya mo ni. Sa mag-uslang ninyo, tulo na ilang anak, no? Ang iyang bana, nangabit man. Unya, ingon na papangabit ba? Gibiyaan lang sila, muna nagbiyag hugaw. Ito na siyang kabit. Sila makaluoy kaayo taon. Kasi way kabang kaagan sa inahan siya. Kaya mga breadwinner iyang bana. Ilang mga anak, kag may pagkaayo, kinahanglan pagkagasto, eskwela. Muna nga sila, ingon siya, helpless me. Nakadang higayon, nga sila nangayo og sustento, nangayo og panabang, yamiran na sila. Wa gyud tabang, kasab-an pagani gyud. Muna sa taghang katuigan, nagkamot sila. Tanang trabaho, tanang kumbate, tanang pahuwam, tanang utang, tanang krus. Og sa kadugay yun, sa panabang sa Diyos, nagkahuman niyang mga anak. Pero in a hard way. Yun. Karon human na yung mga anak, narang sa pagkabutang. Nitungan ni ang iyang bana. Ganihangyo nga mauli lang siya. Kamasakitong naman siya. Ibiyaan siyang kabit, huwag gini alagaran siya sa iyang mga anak sa pikas. Wala siya kapaingnan. Sa Nyor, nga minig pasaylo, sa may akong buhaton. Ikaw, unsa may imong gibati? Kapasaylo ka. Yes, lisod kayo, Nyor. Lisod kayo ay sakit, dili. Ang imong mga anak, labaw pa, Nyor. Labaw pa. Di good. Ikaw, Nyor, sa may kasulti nimo. Yun ay sultihan tayo lang, ha? Kung ako'y pasultion, niya ako ang pungutan akong pagbati, parehas ta. Mayra na eh. I feel what you feel. I feel you to feel. Dili sa iyon biya, yun. May isuon, kini Ebanghelyo karon no? Indot kayo sa ito ang Ginoo ba? Ang iyang context bito, familia bito, family problem bito. Kini bitong pamilya na to ba? Tungkol because we love each other ba? Pagkapasagit ito sige isig minahal sa kinabuhi yun. Yung pamilya na atakihon na nga gitawag na itong mga katalagman sama sa pagbudhi, sa drug addiction, violence, kanang gitawag na itong abuso, tanan, maigo na ganis pamilya mga igsoon. Pagkasakit yun ni ini. Sakit yun ni ini. Diba ako, many times, di kayo kapasaylo. Kung pasaylo ba kalino? Ano nas babas kamatayon, mingon, I'm sorry.
nakapasaylo na ko, I forgive you. Ang uban mamatayin lang, cannot forgive. Dili sa yun. Dili yun sa yun. Ang Ebanghelyo ba naghatag og tip na to ba? Nga times like this, mo lagi sa ni, akong nagsulti ni ini ba? Ako, kung concrete ng problema, ako ningon lang ko Ginoo, pamasin lang ni. I have to tell, nga mangkamod yung pagpasaylo. No choice. For your own sake, huwag tungo sa sugo sa Ginoo. Pero hibaw ko, kung ikaw maigo na ka ni ini, bisag Ginoo pa isgutan ni mo, dili masabtan, dili madawat when you are so much in pain. Dili yun kayo. Pero I have to tell them nga mao ni, kung kika magpadayon ka sa taong nakasa nimo, ang mamakit-an niya, mao ang iyang kabangis, iyang kangilad, iyang kahugaw, di kita kapasaylo. No way. Humanly speaking. Mao man nitabuan ning maguwang ba? Siyang manghod, nakita niya, ni uli, kung man igasto tanang kwarta, kung man ng binuang, kung man tanan niya ni Adi, iyawan pagbaboy, iyawan pag, sa, nating karnero, why could not love? Pero, mo ni ang Ebanghelyo karon, iawhag ta nga, you do not look at there. Look ano mo, ang ilad, di juga ka pasaylo. And di yun mahimo, you will have not pay, di kay pay mo kasing-kasing. You have to look up to God. Imo tanawon ang Ginoo. Nga siya tanawa, kung sige buhat niya sa kasaha, huwag siya magtanaw sa saha. Tanaw niya, anak, ni uli na yun, pastilan, thank you, Lord. Ang akong anak, nawala, nakaplagana. Ang Ginoo, maunang paagis Ginoo, muna itong sundon, kalisod, taog-tagod. But that's the way. Mabitaw ang balang ko sulatan ng kung ito ba, tungkol sa kalisod ni ini, no? Let us pray. Ampo ta. Natagata sa grasya, na kita makapasaylo sa mga Ginoo nagpasaylo ka nato. Sa mga kita, sa ato pag-ampo ba, pag ito sa Ginoo ba, ato ang mga hunang-huna ba, imbis ngilaan, makihunatag mga hayag o maayo ba, harong kita makapasaylo. But again, I tell you, it will take a lot of prayer to be able to forgive. It is not easy to forgive. Sa ano kayo ng pasiloon na ito, nakasala ka na ito. Isulti na. Pero ikay hintungdan niya na, it will be a lifetime. That is why we have to pray. Challenging kanyang Ebanghelyo ka for us. Sa laibahin sa mga igsoon, no? Kung tanaw mo ang sugilon sa prodigal son ba, nga siyang nakasa siya, no? Nakasa siya. Talikwa siya siyang amahan. Pero, niuli sa siya, nipauli siya. Kining sugilanon sa prodigal son mga igsoon, kung panaminan niyo ba, it's our story. Kitang tanan ingon ini. Kitang tanan. Kitang tanan nakasahatan ni biya ta sa amahan kay sinners man ta, one way or another. Untala atong sundol na gyud mao kini nga kita usab sama nining prodigal son ba pauli sa amahan. Maningkamot nga mauli ta balik sa Dios. Muna nga alang ka na ito ba, bisag unsa tingali atong sala gyud na, no? Maningkamot gyud ta. Let us not lost hope. Let us ask ang paglaom na ang grasa sa Dios na si Kristo nga mutabang kanato. But we have to come back to the Father. We need that. Do not lose hope, yun. Doon ay duha ka tao ba nasakpan siya nangawat o kanang karniro bitaw? Sakpan sila. Ang kastigo nila ingon ini, masakpan ka ni kanana ang lakahan ng imong agtag ba o ti
sheep thief. Tanan, aron nga, bisag asa ka, mga tao maingon, nagkawatag karnero, sheep thief, sheep. Luas na kabuok. Makauwaw na kayo sila, bisag asa. Ang usa, kung siya kantos, biyahe siya, palayo siya, pero bisag asa siya, pamagyapon. Unta ng mga tao, unsa man na, makadungos sila, sheep thief na siya. So, escaping siya until di na siya kadawat siyang kagalingon. Grabe na, naghikog siya. Ang usa lahi ang gibuhat niya. Igayagaan siya, bugal-bugalan siya, i-lockdown siya, pero siya nagpabilin siya, diin siya nakasa. Pero nikamot siya sa pag-usaw siyang batasan. Gidawat niya ang tanan. Pero nag-usab siya. Nagbuhat siya maayo. Na-reform yun siya. Nagkinihin-nagkuhan siya sa kinabuhi. Hantong sa dugang panahon, no? Wa mo gimuwa ang marka nga isti diha siyang iyang agtang. Dugay ng panahon, ang mga tao nakalimot na sa meaning sa isti nga sheep thief. Batanon na, unsa man ay, mga batang batanon, unsa man ay nailakras iyang naong isti. Mingon ang mga sound. Kaya buutan naman kaya siya, maunay meaning sa saint, isti, short ka sa santos. Na santos ng pananaw niya. Santos na siya. Nabali. Dawat ang sala, paringkamos pag-usab, o nahimo siyang santos. Manig yung mga isuon ba? Tanang mga santos doon na diyo'y kagahapon sa sala. Pero tanang sa makasala, doon na diyo'y kaugmaon nga masantos. Never lost hope. Never. Munang hagit si Baghilyo karon mao kini. Kay kita susama man ta sa prodigalsan. Kay prodigalsan man kita nakasama kita. No? Kita unta iyang kini sigilano na mutabang ka na to sa tong panaw sa kinabuhi. Ang journey sa kini kita wag to prodigal son should be our journey. Tanawa mo sa iyang journey, pamaludong iyo. Makita niyo ang journey niya. First, ingon siya turn away from God. Pero later on, turn inward siya. Pagkatulod, turn towards siya. Ang pagkaupat, ang iyang kinabuhi, turn around. Ingon ini, dalawa. Kinibuligasan is turn away from God, from iyang pamilya. Gibiyaan niya iyang amahan. Sa iyang balay, diinto ang tanan, to ang security, to ang guidance. Pero siya, nilakaw siya, ningon siya, dili na ko. Mapuyo diya kanimo. Mapuyo na kinabuhi. Ako yung pagbuot, akong kalipay, akong palami, akong pagbuot, my life. Palayo na siya. Turn away from God. O gana, mga ison, para nato, mao ni hitabo. Every time we commit sin, like mortal sin, we turn away from God. Kaya mo pa ingon nga, no, dili na ang imong pagbuot ang matuman. Ako na yung busong kinabuhi na ako. And that is sin. O kita nahibaw tani ana, many times have we turned away from God. Pero ang kining prodigal son, after turning away from God, si Baghilyo karon, ni-turn siya inward. Inward, nakaamgo siya. Nakaamgo siya, siya tabo na tanawa. Natungod, nagpalayo siya sa Ginoo. Karon, human si pila katuig ha, na siya, wa ang Ginoo niya. Natabo, yun. Di lang kaya nawa ang Ginoo niya, later on. Kawa sa Ginoo, wala siya'y nawagtangan sa kwarta, nawagtangan sa amigo, nawagtangan sa panaignan. To the point yun, kawan agi siya panaignan yun, gutom siya. Muna giingon sa Ebanghelyo ba, the wages of sin, ang sa nga naan mo mga igsoon, is death. Death yun.
ug kasayod ta. Nga kita, kung kita makasa, tingali, it will take a long time. Nag-enjoy pa rin ta, palamis, kalibutan, tanan ba? But it will come to that. Sa ganun mga igsoon, ang ditunganay ni Ana, you will be lost. Ang atong kinabuhi. Wages of sin, death gina siya. Tingali for a while, nag-enjoy ka. Pero, look, enjoy ka sa drugs, pero high litunganay ni Ana. I could just imagine ba, ang distraction sa mo kinabuhi ug tanan. Enjoy ka sa mga rason karong sex of all time, sex in the evening, in the free sex all time. Well, enjoy life all the night. Unsay may tabo ni Ana? Ito'y sakit mo. Tanang bisyo. Hop ka labi. Sugal, tanan, all of this. Kita man yan. It will come to that. Nakaambo na siya, looking inside him. Sa kapit sa kinabuhi na ko, doon naman ko yung mahangan indot kayo. Ang buang na ko eh. Kung kita ang tagyo, looking inside ourselves ba, makarealize ta. Iba ba ka? Kung lang kayo panahon, more time to look into your heart ba, sa imong sala, makita ang ginawa ba? Unsay damage nga nasa mo kasing-kasing ito kay nakasala. Wakay peace. When we are sinners, when you have nagdunat sa sala, mga igsoon, inside you feel rotten. Rotten. Inside and outside. The third journey is, muna, importante kayo nga you turn towards. Ang prodigal son, nakaamgo na siya, o sige buhat niya. Sad. Ninanimadaan ako. Barog ko, pauli ko sa mua. I'll go to the Father, my Father. Og ako inon siya, pasilo ako, nakasala ko nimo og sa Dios. Di na ko tawag nimo ang nga anak, himuala kong sulugoon. Decide siya to come back. Decide to turn towards the Father. O mga igsoon mo, only importante na to, we are all sinners. There should be a time in our life kay kita should turn to God. Turn to God. You have to make the decision. We have to make the decision. Tingali kadaghan nato, wapag yun naki-decide. Oh. But then, this is the moment that you have to turn to God. You have to, I am sorry, Lord, kasala ako. Mo ako yung sulugoon. We have to come back to God. Balik kita. And after that, mga isuon, ang tabo, ang kinabuhi niya, turn around. Tanawa, gikan siya ang gitawag na ito pagka, ingon na ito nga, mura nag-baboy, mura nagsalugoon, nahimo siyang anak sa Diyos. Di bali din as a child of God. Turn around na iyang kinabuhi. No? Gutom, karoon siya busog na siya, gimahal na siya, gikas kaguol, gikas kasakit. No? Magkiti, it was a turnaround from sinfulness to become a son of God. It was joy. Ug mo ni resulta mga iso, the moment kita we turn, no? Sa turn to God, ang atong kinabuhi will be makita kita sa atong kinabuhi nga Ginoo na sa kasing-kasing kadako jud kalain sa kasiha. Inside us ang ang kanang konsensya magmalinaw na gikan sa tanlag pagtulisod. No? And you will be aware kung ikaw na balik na sa Diyos, people around you will be happy. Muna yun, magbangkiti ang langit. Magkita ang langit tungod kay, wala, the treasure, ang treasure ba, nakaplagan ang treasure, yun. Nagipangita sa Ginoo, gipangita sa first parable ba, kita ng babae, gipangita sa Sinsiyon,
kining magbalantay, nakita na mo the treasure in heaven. Mabaga kung sa treasure sa heaven, ang Ginoo nagpadas mga anghel sa kalibutan, ingon pangitaan ninyo the treasure the treasure in heaven that is treasure of all treasures. Makapalipay niya. All the angels came to the world looking for the most valuable treasure in the world. Nakita sa kaanghel ang parang nagbunyag. Pag kuwang yun sa tubig yun, nakita ko ba nga pus ang bata ba? Nisanag daw anghel pagka-inosente, pagbanlas na yun sa tubig ba? Pagka-beautiful, cleanse yun. Cleanse, innocence, like angel. Ingon angel, this is beautiful, gidan yan tubig. Father, this is the water that cleansed yun. Look, an angel, tanang bunyagan ini, nalimpyo like angel. The Father said, beautiful. Ang usang anghel na da, nakitaan mo ito, usa ka tao, nahigugma sa Diyos, gipatay, pagtuog yun sa dugo, yung gisaod. Yung siya, Father, this is the most beautiful thing. He died for you. He died for our spirit of the faith. And the Father said, beautiful. The other one was different. He saw one person kneeling at the confessional, confessing the sins. Ito ang mga luha. Kuha niyang luha ang gida sa amahan. Yung amahan, this is the most valuable treasure that I'm looking for, searching for. Kaya ipadaan ako kong anak karong pagpangita ni ini. And this is worthwhile for celebration. Kung nabangkiti ang langit. Because of a tear of a person na nakinulsol sa mga sala. What beautiful gift. Kaya itong mahatag sa Ginoo. May soon, you know tayo siyang gift. Because we can say this anywhere, anytime. Even now, nagdingkod mo diha. Kaya mag-inulta sa Ginoo, Lord, I am sorry from your heart. Turn around yun. In an instant, no, from turning away, you turn inward, then you turn towards, and then your life turns around from evil to good, from hell to heaven, to turn to good. And it's as simple as saying, I am sorry. Because we can say this anytime in our life. Kanino ito ba? The moment that we are here in front, kita niya din may iso na itong nagsimba sa television karon. Let this be moment in your life. Na diin kita ba? Kita, no? We'll have a turn around in our life. Say sorry. Let us pray together, for example. And let us pray together. Kita niya din pa. Ginoong Jesucristo. Can we pray please together? Ampo ta for healing now. This is healing. Ginoo ko, Ginoong Jesucristo. Pasilo ako sa mga sala. Tungod kay nahadlok ako sa kalayo sa impyerno. Or nabawas tanan tungod kay nahigugma ko kanimo. Usaad ko, nga di ako pakasala o usad. Say it in your heart. In one word, I'm sorry. Umabangkiti ang langit just because of you. Amen. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos, Amahan, magagagahong sa tanan. Salamat sa salita. Kung sa buhay at sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo. Sa Iglesia Katolika. Sa kawitan sa mga santos. Sa pagsayuan sa mga sala. Sa pagpapanaw sa lawas. Sa pinagpinagay. Amen.
Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa Dios nga pa ilubon sa mga nakasala ug puno sa kaluoy. Mingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa Dios magdala unta sa maayong balita sa pakig-uli sa kalinaw sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa atong nasod, nahisalaag sa daotang dalan, makaamgo na unta sa ilang mga sala, ug kinasing-kasing nga maghinulsol, ug mangayog pasaylo sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kaparian magpabiling mapailubon ug maluluyong instrument sa sakramento sa pagkig-uli ug maghatag og gibug-aton niining maong sakramento aron madawat kini nga makanunayon sa tanang mga magtotoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga may sakit ug may balatian, dili magluya sa pagdangop sa kaluoy ug panabang sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga si Monsignor Kamumot, obispo, mabayaw na siya sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam unta sa hustisya, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios nga among amahan, ang imong anak mianhi aron pagpangita ug pagluwas ni adtong nawala. Tabangi kami sa pagdawat sa kinasing-kasing ni adtong manahisalaag, us pagsaulog sa kalipay sa imong pasaylo, diha ni Hesus Kristo among Ginoo. Amen.
Mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga maha magagagahom sa tanan. Ginoo, sa pataninghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan, dawatan ang mga halad. Among sa tagsa kapagsimba dinhi, o dalaunta kalawasan alang sa tanan. Kini ang pangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan, Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayon, pasalamat kami kanimo karon tanang dapit. Nakita namang umay katubang kagahom, diya sa imong pag-agis pagpangluwas. May ikaw ang pagluwas ka namo, pinagis sa gahom sa iyong pagka-Diyos. Para mga imong pagbuot, ang maluwas ka pinagis sa usang asama ka namo. Kisalikway sa tao ang makihigala kanimo. Panang tao mismo mo ay nag-uli na ini ka namo. Pinagi na Yesu Kristo among Ginoo. Gusto uban sa mga anghel nag-aawit mo sa imong himaya o sa katingog sa pag-ingon. Santo kay Ginoo, tuburan sa nang kasantos. Padalay mong espiritu na pagsantos ng mga gasa. Mahimo kinialang kanamo. Lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang gawilingon, mikuha siyag paan, pasalamat ug mipikas, miyatag ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, pasalamat at pag-usap og midaig. Mihatag ngadto sa mga tinunaan ug miingon. Dawata kini Panginoong kamatanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandos kamatayan pagkabanhaw ni Jesu Kristo naghalad ning pans kinabuhi kalis kalawasan. Pasalamat kay mo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo unta mahiusa sa Espiritu Santo. Nunumi imong sibahas tibok kalibutan mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuloy mo sa mga igsuong nga matay makaambit kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos. Uban kanila amo kan daygog himayaon pinaagi ni Jesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pag-ampo kita sa Amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan na mo, nga nakasama Pagkay ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ingharian, at tuman ang imong pagod, hindi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalaro na mo sa matagadaw, ihatag
At sa panulay, inuwa-luwasa kami sa dautan. Ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, balikay kami sala, kanunay malayo sa nang kasamok. Tagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ng Jesucristo, among manunubos. Ay mo managing harian, ang gaumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw, ibilig ko niyo kalinaw, hatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabutatagam sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos ko na manaa kaninyo. Pagkita pa nag-inig suunay. Kinikuri sa Diyos sa gawag tan salas kalibutan mo lang kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa mga hunahunag mga buhat. Ay mong Espiritu magtutulong ta kanamo diha sa dalan nga na kanimo. Kini gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, kadawat sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus. May tudlong sa paig. Diyas kasakitan, duga pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Kaya ka nag-antos tungod sa sakit o balatian, magkamong gigipili siya para mahimong santos. Ngayon kasakit, may usang kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari, ubang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Ato ang pasalamat sa atong donors and sponsors, ato ang mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers.
atong choir brothers of San Pedro Calungsod, atong pilgrims, wala Apostol Fatima Basak Mandawi, Divine Mercy Devotees at Rosario Cebu City, Crusaders of the Holy Face of Jesus and Vicente Aurelio Chapter, wala Apostolate of Fatima, and Our Lady of Sacred Heart Parish, Capital. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa na niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Karon aton topic nor kay the sacrament of reconciliation, pagpakumpisal, no? Nakahinumdum ko ni Saint Therese of the Child Jesus. Nabasa niya sa usa ka kuan ni pamantalaan nga dihay prisoner nga patyunono na sa sunod adlaw, wa gyud mangumpisal. Pagka hibaw ini ni Saint Therese of the Child Jesus, wa siya matugan ng gabi una, pero yun yung ampo o niya, nagsakripisyo siya para adtong prisoner. Ang nahitabo, nindot kaayo kay nikumpisal na nawag sa atong chaplain. Wala siya kadiretsog pangumpisal sa pari. Oh. Kay mauwaw siya kadako kayang siya pwede lang ninang anak sa kumusulti nimo. Inko, ato lang ta sa pari, kuyugang tika. Kain sa erog lakaw sa layo ha. Inko, lalayo lang ko kay makadunggo ko kung sa imong kumpisal. Ang gyud kanang pamakak sa kita, pamakak sa ihang pares ba? Sa bana, kung asa padong ang kwarta. Mm-hmm. Pero ako gusto nga pangutana, asa di ay ang imong sweldo. Nitabang pa man siya sa ihang mga gagmay nga manghod, kay mo may promise nga to sa ginikanan. So tungod ana, nasuko na ang bana. Kay maghari naman siya pangayo para pugas, mga kuan sa balay, hangtod gani gyud nagkabuwag. Gani ang lalaki has another one. Nindot yung kaig na atay relationship sa Ginoo, no? Kay ura man na siya parehas bas atong ginikanan ba? Unsay imong masa gamay musulti dayon ka, suri kaayo bahin ana, no? Gani sa imong bana pod musulti man ka, suri kaayo, no? Nga mao na nakasako or any lover na aka musulti jud ka. So ang akong tan-aw jud sa Ginoo is a relationship. Kay ang Ginoo manggod sobra kaayo ka maloloyon. Puno sa gugma. Puno sa gugma. Mao ni nga akong pangutana ni Monsignor, no sa amang yun ta mangumpisal, Monsignor? Bahin anang binyal o mortal sin. Nanay, ibawa mo sa mga santos ba? Ang mga santos, sila, mo ginis lang, I am the greatest sinner of all. Mga santos. Ang kanila santos, wadyo ko isa. Nga naman na. Ang mga santos good, they're so close to God. Nga tanawa ka na ha, nga tao, bisag unsa tatohana, sa kabuutan na adyuday kakulangan, di ba? Pero close gani ka sa Ginoo, ang Ginoo nga hayag jud kaayo, duol kas Ginoo, ang gamay ni mong buling, musanag na pag-ayo. Kay masigaan magyud siya. Muna nga, when you're close to the Lord, bisag ang gamay ni mong sala, para nimo is so big, kay maklaro mo na siya, kay intimate maka, duol makas Ginoo, duol ka sa kahayag ba? Muna mag-ingos lang, I'm the greatest of all sinners because their humility. No? Para nila, that's why ilang kinabuhi ba is a life of repentance, good sige. Constant cleaning. Muna nga, kung intimate ka sa Ginoo,
makasense jud ka, dali kayo makaingon nga nakasaha ko. Kaya kag may butang ba, delicate conscience mo, delicate na mo konsensya ba, kag may lang butang, I'm offended the Lord. So that is, muna sa mga tao nga close to the Lord. Ang problema, kita nga hastilan. You know? Sa dire, sa dito, sa dire, ingon nakasa ka, ingon, wala ko sa. Anong sa? Muna lisod. Ang sinners, kita mga sinners, ba? Lisod. Pag ang gusto mga sala o pagkupisal, wala problema. Pagkupisal ka buha sa bana ni mo, kupisal, tanan, imong istoryahan, ikapay pilosopohon. Why is this? Ano man siya? No? Well, again, tungkol kay Murag, why Ginoo sing kinabuhi, muna siya, wasa maka-feel, but somehow, he has offended the Lord. No? Di siya sensitive. Muna mga tao nga atog yun, giyawag ta sa simbahan, let us always pray for sinners. Una, praise tong kaugalingon ha, kay makasata. Pray for sinners, good. No? Pray for sinners. Ganuman, mga igsoon. Kay ang conversion, good, ang repentance is a gift from God. Gasan asas Ginoo. We have to pray for that. Una, when we pray for the sinners, let us ask the Lord, give us the gift of repentance. Haro ako makahinulsol sa kong sala. Kita lang mga igsoon, no way. Unya ma-aware ka with the power of God, kay grasya man siya coming from the Lord. So prayer powerful you kay na when you pray for sinners. Muna many times, when you pray for sinners, miracles could happen. Nausab man siya. Simply because kanang repentance ba, moigo na gina niya, makurat ka, where the grace has happened, somehow that person has changed. Because he will be touched by the gift of repentance. So, maningkamo ta. But the most powerful thing is, we pray because we are using the power of God. Repentance is from the Lord. Let us pray for sinners. Amen.